alaot ang syudad, diin naghitak ang inatyanay na puno sa mga bakak o mga o tulis o walay hulong nga pagpangawat. O isa na ning pulong sa Biblia mga igsoon, dili gyud siya malimod. Ang gisulat diri sa pulong sa Dios matuman gayud. Unsa kuno to? Alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay o unsa man ta karon diri sa kalibutan nagpinatyanay gikan sa gawa sa nasod o hingtako diri sa Pilipinas tungod kana kay nasulat na kana diri sa balaan nga kasulatan. Walay gugma kay ug unta ang tibuok kalibutan nakabaton pa sa gugma sa Ginoo, dili kana mahimong magpinatyanay. Wa dili magkasinabot tungod kay santa iya og garbo. Mauna mga igsuon nga naghitak naghitak ang pinatyanay na puno sa mga bakak o mga bakakon o mga tulis o walay hunong ang pagpangawat. O dili ba karon mga igsuon, pangawat gikan sa kauluhan hangtod paingon diri sa kinagamian nga kuan sa politiko. Pangawat kung tungod kana kay sa pulong ang pulong sa Dios dili gyud mabaka. Naunya kay nakahibalo man ta ana nga kanang mga kawak, tulis, patay. Unsa may sulbad ana mga igsuon. Dili kay ang atong sulbad ana libak-libakon dayon na ta nangulo sa Pilipinas. Na ayaw libak ka mga igsuon man tay bisan pag kanang imong baba muhubag na og pangdaot sa atong presidente. Ato man na siyang gipili, so ato siyang higugmaon o ato siyang iampo. Kay dili pud na siya sa iyang kaugalingon, kung dili na ay demonyo nga nagagiya niya. Kay ang atong kontra dili tawo, kung dili demonyo. Mao naghitak ang pinatyanay. Mao na tulis sa tubangan gikan sa kinadagkuan ngadto sa pinakagagmay nga mga kagawad, kapitan o mga kuan na nanulis gani ang mga kinadak-an ag kinagamyan pa dili manulis. Mauna gani mga igsuon tungod kana sa kadautan sa tawo, dili na siya og walay gugma, dili na siya masulbad ang pagpanulis, ang pagpamakak bisan og kuan hala pamakak gyud kay naaman sa Biblia. Pero kung makabaton ta sa ni Kristo na atong Dios ug manluluwas, nagsulti siya nga dili ang pagpamakak, pagpatay, una ana sa 10 commandments. 10 commandments of God nga dili ka magpatay. Pero unsay hinungdan karon, to ay kidnap, to ay rapist, sa una daanan ng rapist. Kinsa tong anak ni Jacob gani nga pati ang iyang igsuon sa half sister niya iyang girep. Maura gihapon na karon panahon na. Kung makahibalo ta sa pulong sa Ginoo, malikay sa ana. Kay ang pulong sa Ginoo maura gyud nay magtudlo nato unsaon nato sa pagkinabuhi nga matarong. Kay kung magpatarong-tarong lang ta sa atong kaugalingon, ay ang yawa matarong pud na. Matarong kayo, paluoy-luoy po na. Pero unya dapat, nagtalikod ni mo, libakon dayon ka. Inana na ang buhat sa yawa. Pero ang Ginoo, unsa